matukion ang sugilanon sa usa ka estudyante sa Korat Adventist International School sa Thailand. Kini ang sugilanon ni Somsak nga nagauluhan. Mutubag ba ang Dios ug pag-ampo? Si Somsak unang nakadungog og pag-ampo sa Dios sa langit sa dihang bata pa siya sa kindergarten sa Korat Adventist International School sa Thailand. Sama sa kadaghanan sa mga Thai, gikan siya sa dili Kristohanong pamilya ug wala kaila sa Dios. Matag buntag human ipasaka ang bandera o flag sa Thailand ug pagkanta sa national anthem, ang mga bata mukanta sa The Prayer Song, usa ka matahom nga awit nga nangayo sa panalangin sa Dios alang sa ilang adlaw. Pag-abot sa 2nd grade, iyang maestra nagtudlo kaniya unsaon pag-ampo. Ang teacher nagsugod sa Dear God, unya ang mga bata mudugang, please make me smart, please keep me safe, ug uban pa. Human ni ini ang maestra mo ingon, in Jesus name, Amen. Si Somsak nag-ampo apan dili sa matag adlaw kung maglisod ra siya. Sa ikaduha hangtod ikasiyam nga grade, nagaampo lang siya kung adunay kinahanglan apan wala siya'y pagbati nga gitubag sa Dios ang iyang mga pag-ampo. Matod pa ni Somsak, wala pa ko kabati nga gitubag sa Dios akong mga pag-ampo. Mas nagsalig ko sa akong kaugalingon. Apan ang Biblia nagaingon sa Isaiah 55 versikulo 24, bisan wala pa sila moampo, tubagon ko na sila. Samtang sila nagasulti, paminawon ko na sila. Tingali, gitubag na sa Dios ang mga pag-ampo ni Somsak. Apan wala lang niya mapansin. Ingon man usab kita, usahay nag-ampo, apan wala nato makita ang tubag sa Dios. Ang mga magtutudlo sa iyang eskwelahan, nagaampo nga makaila si Somsak sa Dios sa langit, nga nagapaminaw ug nagatubag sa mga pag-ampo. Lisod para sa usa ka bata nga motuo sa Dios kung ang iyang pamilya dili gani motuo. Mukuyog ba ikaw sa pag-ampo alang kang Somsak ug sa uban pang mga bata? Atong ubanan sa pag-ampo ang mga magtutudlo sa Korat Adventist International School. Mag-ampo kita. Ginoo, salamat sa Korat Adventist International School sa Thailand. Salamat sa mga bata nga nagtungha dito. Palihog, tabangi si Somsak ug ang uban pang mga bata nga wala pa nakaila kanimo nga masabtan nila nga ikaw nagahigugma ug nagatubag sa ilang mga pag-ampo. Tabangi kami nga makita ang imong tubag. Panalangin ni usab ang 13th Sabbath offering karon nga quarter. Sa ngalan ni Jesus, Amen.